Okay, maayong gabi kanatong tanan mga kaigsoon no, mga higala diha sa Ginoo. So niini nga kagabihon, layo-layo pa man ang oras nga atong gipaabot no, kay doon naman kitay importante usab nga pagtampungan karon gabihon na. So mientras wala pa maabot ang oras, layo-layo pa, magpahigayon una kita og live no. Ato kining pasinungtan no, ang time nga maayo ang tempo karon. Nindot kayo, way hangin, way uwan. So nindot kayo, wala pa isasaw sa ato ang palibot karon. Okay, itong pag tunan karon, ang kanina sulat sa unang Timoteo 6:10, no? Kay ang paghigugma sa salapi mao'y gamot sa tanang kadautan. Actually, sa ako lang pangagpas mga kaigsoon no, mga higala. Wala man diha sa salapi, sa kwarta ang kadautan, kundili ang paagi sa pagpangita niini. Ug sa dihang imo nang makita ang salapi, naa na kanimo ang imong kasing-kasing ana ngadto sa salapi. No, so what pasabot na kung ana kay kwarta, daghan mo abot sa imong hunahuna nga mga dautan nga pwede nimong himuon gamit ang imong salapi. So muna nga ato aning pagatunan karon. So dirot kus nag-misplace mo kundi siya og love mga higala mga igsoon. Dili ang money. Not money itself. The problem is not the possession of money, but the affection for it, heart issue. It is the love of money. Sa paghigugma na nimo sa salapi kunaan na kanimo. So mo kanay kadaghanan sa pagkakaroon. Bisan ug atong pamalandungan ang nahitabo sa ato ang nasod karon. Di ba? Kuan eager kay sila sa panalapianon nga bahin. Now, the love of money, affection for silver, that is the root. No, kanang imong kinaya imong pagka mahigugmaon sa salapi, mo kana ang kamot. The consequence, all kinds of evil. Ang resulta niya na tanan klase sa kadautan maabot sa imong hunahuna. No? Doesn't lead to just one evil but to all kinds of evil. Tanan ng klase sa kadautan. May anaaon niya sa imong mga huna-huna. So the result, straying faith, no? The action have wandered from the faith. So mawala na nimo ang pagtuo. Tungod kaya ang imong huna-huna, ang imong kasing-kasing anaa na sa imong bahandi, sa imong salapi. The love, okay no, parenta, have wandered from the faith. Consequences, this love acts of destruction, pulling believers away from their devotion and trust in God, leading them into the spiritual error. Tungod sa mga pagkamahigugmaon sa salapi, doon na yung mga nakahasol about sa imong pagtuo, murag mawala na tungod kayang imong nahuna ug imong kasing-kasing pa nasa salapi. No? Mawala na ang imuhang debosyon ngadto sa
matarong nga kinaiya, no? Leading them into spiritual error. Sa espirituhanon nga bahin, wala na ka. Ito kaya anaa kanimo ang gugma sa salapi. The self-inflicted wounds first with many griefs, no? Murag samad ba nga naa sa imuhang kinasuluran, sa piring, pag-antos. The evil that follows bring many griefs, no? Da sa imuhang kinaiya, ginaad matungod, no? Tungod ka na kayang imong kasing-kasing tuan na sa imong salapi, sa imong kwarta. So ingon na lang, no, mga kaigsoon, no. So hinay kayo atong ang kining internet karon, no, kining nagwala-wala, no. So ato na lang nang i-summarize, taas ba ani kun ato aning iko, ano. So ang maong bersikulo nagaingon nga ang gamot, no, ang paghigugma sa salapi mo'y gamot sa tanang kadautan, no. Root or gamot, no. Ang gamot dili dayon kini makita ana sa sulod nato. Ang root sa samang paagi bisan kani ang kining gamot sa halaman sa tanom dili mo makita kay nasa ilawom sa yuta. Ang gamot sa tanang kadautan, the root of all evils, when the love of money, dili kini makita na siya sa sulod, no. That is also abstract. Apan magpabilin kini sa sulod sa imong kasing-kasing og sa dili kini madugay, mubuto hangtod na lang na sa nagkalain-laing matang sa sala. Inibuto na impact. Mugawas ang lain-laing klase sa sala, no? Sama sa pagpamakak, panikas, pangawat, pangaplag, pagpatay, pagbuwag sa pamilya, pag-abuso, ug pagtalikod sa Ginoo. So daghan kayo ang dautan nga epekto sa tawong mahigugmaon sa salapi. Busa man gani nga warning kini ni Apostol Pablo sa mao nga bersikulo sa 1 Timothy 16 aron maawir ang tanan nga mga Kristohanon. Maayo ang kwarta kay makasulbad sa imong problema sa imong pagkaon. Maayo, dili dautan ang kwarta, kundi ang naghawid sa kwarta may dautan. Kay maabot naman kaniya ang pagkadalo, paghangol sa di nakakahibalo mo hatag og tabang sa mga tawo nagkinahanglan. Tungod kay ang imo naahuna anaara sa imuhang kabdangan sa imong salapi. So ingon ana mga kaigsuonan, eager for money kining bang nangandoy pag-ayo sa salapi. Kini dili lang pasibos ug paggusto, kini ang hilabihan nga pagbansay-bansay ang paghimo niini nga tumong sa kinabuhi. Kini ang pagbutang sa salapi sa trono nga angay lamang sa Dios. Puro na maghimo nang butang sa trono ang salapi, no? Instead nga ang Dios unta mo naa sa imuhang trono, naa sa imuhang kasing-kasing, ang salapi naman hinuoy gibutang nimo sa trono sa imong kasing-kasing. So dautan kayo, no?
dautan kayo ang nilugdangan sa mga mahigugmaon sa salapi. Daghang mibiya sa pagtuo. Wandered from the pit. No? Daghan ang mibiya sa pagtuo gumikan na mga kaigsunan, mga higala, no? Sa taong mahigugmaon sa salapi. Wandered from the pit, no? Pagtuo na pasabot sa pasalig o pagsunod kang Kristo kun ang salapi na ang gisaligan o gisundan, natural nga mubiya sa dalan sa pagtuo ang usa ka tawo. Kaya nagsunod naman siya sa gahom sa salapi. So ingon ana mga kaigsuonan, murag imo nang gihimong gabayan ang salapi. Instead nga unta ang gabayan nimo si Kristo. Instead unta nga atong sundon si Kristo. Dili ang salapi. No? So ingon ana mga kaigsuonan ko, ang dakong diferensya niini, consequences niini, mga resulta unya sa pagkagamhan, pagka mahigugmaon sa salapi, mo kining mga kasakit sa ilang kaugalingon with many grapes. No? Kini ang labing makaluluoy nga bahin, ang tao mismo ang nagbunot sa espada sa iyang kaugalingong mga desisyon ug nagduslat niini sa iyang kaugalingong kalag. Wala naman kay mahimo nga kuan pa sa imuhang kalag kung imuhang paandayon ang pagkahigugma sa salapi. Saan pa man imo pagsulpad sa maluris nimong kalag? Tambok ay mong lawas kay salapi anon kay ka. Tambok kay mong lawas kay bisag unsa pwede nimo kaunon. Apan di ay malnuris sa imong kalag. Kaya wala naman ka, nakabiya na ka sa pagtuo. Ito nga di anak. Ang mga sakit nga iyang nasinati kawadon sa kalipay. Kalipay sa kalibutanon, oo, maangkon niya. Pero ang kalipay nga espirituhanon, dili niya maangkon. Ang kalipay nga espirituhanon, mga higala may suot, dili nimo ikakumpir sa kalipay nga kalibutan. Kaya imong gibati ang imong feeling sa spiritual happiness, spiritual joy, dili nimo maikumpir sa bisan unsang matang sa kalipay nga imong nasinati diri sa kalibutan. So ingon niya anak, unya guba nga mga relasyon, konsensya nga nagsilot, kalag nga nawad-an og pakig-uban sa Dios. Imong kalag wala na makig-uban sa Dios. Kay ang pagkaon unta sa imong kalag, muy imong unahon kaysa pagkaon sa imong lawas. Ang pagkaon sa imong kalag, mao ka ng pulong sa Dios. Mao ka na imong huna-hunaon unta kanunay. Dili ang salapi. Okay, ang padayon. Ang resulta sa iyang kaugalingong pagpili, wala siya gituhuan sa ubang tawo. Giulo-uluhan niya ang iyang kaugalingon. See? Pero pag imo lang ulu-uluhan ang iyang kaugalingon. Okay, putol-putol ato ang live karon no, kay grabe kahinay ang ato ang internet connection sa karon no. So ato na lang kaning direkta na lang ko sa ako ang konklusyon no.
Mao kini ang ako ang katapusan nga istorya. Kung ang salapi na gani mo'y mahimong Diyos, sigurado nga atong giusikan ang atong pagtuo ug dad-on ang dakong kasakit sa atong mga kinabuhi. So dinhi na ko tama no, ato na lang kining gi-summarize tungod sa kahinay sa atong internet connection karon. Mag-ampo lang ko nga basin taod-taod maulian no, kay naa para ba ko'y tambunganan nga meeting karong alas 11. Okay, dengan salamat. God bless kanatong tanan.